Ito siyang tuhugon. Yung isda. No? Kuha. Lihok-lihok pa. Nalihok. Kuha ng isda. Manay kuha iya suba. Pinaslan. Pinamingwit. Tuhog na to. Tuhog. Ano isda suba dire? Oops, na. Nakakuha na po. Nakakuha na po nagtig. You don't know what is this fish? Lah, isda. Ay, kuha na. Nakakuha siya kuhan. Nang, asa na? I don't know what is this fish. Kuha na siya ka ng... What? Anga. Oh, Ali, I'm scared to death. anga. Dandu. Forget. Ali. Get. Dali, ali.